Okay ra ka? Bitaw ka ni adto, akong tubag kay o. Bisan di tinuod. Kaysa yun man gud ingisi ang kasakit, kaysa ipasabot sa kalibutang kapoy na og paminaw. Pero karon, og pangutanon ko, mutubag nako sa tinuod, kay nakabarog nako. Dili kay nawala na tanan, kundi kay nakatun kong motindog bisan gikapoy, bisan naay kasakit, bisan wala pa ko'y klarong tubag. Sa una, akong pangandoy lang kay makalahutay og usa ka adlaw. Karon, makapangandoy nako og kaugmaon. Naagihapon ang kasakit, naagihapon ang mga pangutana nga way tubag. Pero ang kalainan, ako nga mas kusgan, ako nga mas kalmado, ako nga dili perpekto, pero tinuod. Nakatun ko nga dili weakness ang paghilak, nga ang pahulay dili kahuyang, nga ang pag-admit nga nasakitan ka, mao ang sinugdanan sa tinuod nga pag-ayo. I forgive myself for the days I didn't want to get up, for the nights I pretended I was okay, for the times I broke down when I should have been strong. And now, kung motanaw ko sa samin, nakita na ako ang usa ka nila lang nga nakabarog. Dili kay wala na'y guba, pero kay nahimong ligon pinaagi sa kadahiwi. Karon, di na ko mahadlok mingon og naay sakit gihapon gamay. Pero kibaw na ko nga buhi pa ko, ug kibaw ko nga worth gihapon akong kaugalingon. Og kana, maoy akong barugan. I am not who I was before. I'm not trying to go back. I'm moving forward. Slowly, bravely, honestly. But now, nakabarog na ko. So the next time someone asks, okay ra ka? I'll smile and say, oh, kay bisan giunsa ko pagbuak, nakakatun kong mulakaw dala ang tanang pikas ug himo silang bahin sa akong kabuuan.